Mayong gabi mga kaigsunan diha sa telebisyon, ingon man diha sa dapit diin kamo makadungog niining maong mensahe ninintak na sa dili pa kita magpadayon. Magampo sa ta atong iduko atong ulo sa pagampo. O Diyos labing gamahanan, ikaw ang tag-iya sa alam ug kahibalo, ninintak na o Diyos. Nagaduol kami kanimo, samtang kami magaputon sa imong pulong, imong balang manulunda, balang espiritu, among ginadapit sa paggiya kanamo, ingon nga ang mga pulong nga among pagatun-an karon, makakaplag luna sa among kasing-kasing ug hunahuna, ug kini mahimo namong gabayan, samtang kami magapadayon sa pag-alagad kanimo, sa pagkabot ni ng langit nga imong gitagana alang sa mga matarong. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus among ginasalig ang tanan. Amen. So ang title sa akong mensahe karon giluhan og Reading with Open Eyes. So sa definition nagaingon, to give greater knowledge and understanding about subject and situation. Sa paghatag og dako nga kahibalo o pagsabot mahitungod sa subject o sa sitwasyon. Sa paghatag sa usa diha sa espirituhanon nga kahibalo o sa panglantaw. Sa paghatag sa usa pinaagi sa impormasyon o sa pagsabot o sa pag-explain, pagpahayag niini sa kamatuoran mahitungod niini. So sa pagpahayag sa usa sa explain something clearly to him. Hayag ngadto o klaro ngadto kaniya. To give intellectual or spiritual light or instruct, impart knowledge, and hoping the result will enlighten the viewers or hearers today. Sample, when Jesus still here on earth. In Mark 7:1-23, and Matthew 15:1-20, the account of Jesus' disciples eating with unwashed hands is found. The Pharisees criticized the disciples for breaking the tradition of the elders by eating without hand washing. Whereas, when Jesus already in heaven. In Acts 10:10-28, Peter falls into the trees while hungry and receives a vision of a sheet filled with unclean animals, which he is told to eat. When he refuses, the voice replies, "What God has made clean, do not call common." So, niini nga instance mga kaigsuonan, kung tinuod pa nga katong si Kristo na pa sa yuta, kauban sa mga disciples, nagkaon sila nga way panghinaw, dayon gibuyag sila sa Pariseo, gi-criticize sila. Then, why not nga si Pedro rather, wala man siya mukaon, ning refuse man siya pagkaon ini. Diri sa buhat Diyos nga si Kristo tuwa na sa langit. Therefore, an open eye, we must be considered when we read the text and the paraphrase of the Bible. So, napasabot nga dili gyud ay forbidden foods ang katong ilang gikaon, katong wala sila manghinaw. Kay diri sa Acts 10, wala si Kristo tuwa na sa langit, pero sa gihapon si Pedro, ingon siya, dili ko Ginoo kay sukad pa sa akong pagabata, wala gyud ko kakaon og bastos og mahugaw. Pero ang giingon diri di ay ang gipasabot diri sa 28 sa buhat Jis nagaingon, do not call uncommon. So dili nato tawgon uncommon. Ang tao ni siya persons. Tao ni mao ni uncommon mga kaigsunan. An average member of the society, mo ni uncommon. Open use or denotes someone without special privilege.
Mao ni gitawag uncommon. Uncommon person is an ordinary individual lacking high social status, noble status, title rather, or significant wealth, representing the general public or average working class. So mo ni gitawag uncommon. So tao ang gihisgutan dito sa buhat Jis, dili an clean animals ang gipasabot. So mga kaigsunan, atong abrihan ang atong mga panghunag kasing-kasing, mahitungod kung unsaon nato pagbasa ang Balaang Kasulatan. So samtang kita magabasa sa Balaang Kasulatan, gihangyo kita nga basahon nato kini with an open eye. So nining taknaa mga kaigsunan, atong hisgutan about the reading with open eye. Daghan yung mga tao nagbasa sa Biblia matag adlaw, but not yet everyone understand. So dili tanan nakasabot niini. Some read it just like a storybook in the Bible. Ang uban niini nagabasa ingon nga duty lamang. Ang uban ani nagabasa without expecting change. Wala sila maghunona nga sila mausab. Ang uban kini nagabasa to read this word with an open eyes. Eyes that see the truth. Mata nga makakita sa kamatuoran. Mata nga recognize pagsabot nga si Jesus. Ni Jesus og mata nga dala ngadto sa kausaban og diha sa pagtuman. Diha sa Lucas 24 dunay duha ka disipulo nga naglakaw ngadto sa Emmaus. They were talking about Jesus, yet they did not recognize him. Walking beside him, they were confused and discouraged. Pero mga kaigsunan, when Jesus explained the scripture and broke bread, gipikas-pikas ang tinapay ngadto kanila, dayon ang ilang mga mata miabre. Adunay tulo ka mapaagi sa pagbasa sa Balaang Kasulatan with an open eye. Una, we can read about Jesus and still not recognize him. We can know Bible stories but miss the message. We can see words but fail to see the truth. We can read about Jesus and still not recognize him. It is possible to read about Jesus, study the scriptures, know historical facts, and understand the theology, and still not recognize him, because recognizing Jesus ang pagsabot kang Kristo nga kinahanglan og spiritual revelation, not just intellectual knowledge. Daghan nga mga tao napakyas sa pag-recognize kang Kristo sa Dios because they look for him according to their own expectation. Ila kining natanaw mahitungod lang sa ilang panglantaw rather than who is truly is, kinsa siya. Here is why people can read about Jesus and still not recognize. Ni ang mga tao nga nakabasa mahitungod kang Kristo pero wala gihapon sila makaila niini. The Bible indicates that recognizing Jesus requires the Father to draw a person and the Holy Spirit to open their understanding. So, niini mga kaigsunan, kinahanglan yun nato ang Amahan ug ang Balaang Espiritu nga maoy mugiya ug magadala ngadto sa tao og dayon ang Balaang Espiritu nga maoy abri diha sa panghunahuna. Without this, the word can be read with a carnal mind
making it just another book. People often have a traditional view of who they think Jesus should be: a political king, a miracle worker, or a teacher of a moral lessons, and fail to recognize the Savior who came to suffer and serve. So sa ilang traditional view, ilang gitanaw nga ang ilang si Kristo political king, hari nga politikanhon o miracle worker, pero wala nila matanaw, napakya sila sa pag-ila sa manuluwas nga mianhi alon sa pagsapir o pagserbe sa katauhan. The disciples themselves struggled to recognize the resurrected Jesus because they were still focused on a physical earthly kingdom. They were slow to understand that knowing Jesus is the place is not the same as knowing Him as the resurrected Son of God. Even though Jesus is on every page of the Old Testament, people can read the words without perceiving Him there, failing to see how the law and the prophets point to Him. Similar to the disciples on the road of Emmaus, or Mary Magdalene, and the term personally pain, grief, or doubt can block spiritual sight, preventing us from recognizing Him in our lives. Ultimately, to know Jesus is to enter a relationship, not just to possess information about Him. We can know Bible stories but miss the message. It is entirely possible to know the stories of the Bible, the plot, poems, characters, and familiar narratives, while completely missing the deeper message, the transformative power of the text. So napakyas sa pagpailalom, sa ilalom nga mensahe sa pag-usab sa gahom niining tekstuha. This phenomenon often happens when familiarity breeds a casual approach, leading readers to focus on moralizing stories rather than the overreaching narrative of redemption. The hidden message, focusing what I get instead of who God is. The message is missed when readers prioritize personal application or self-tips over the revelation of God's glory and characters. We may know that stories from the childhood, Sabbath schools, Noah's Ark, Jonas and the whale, but fail to grapple with the serious theological implication of sin, judgment, and grace that they contain. Knowing what without why or where, historical cultural context often causes readers to misunderstand the text, such as failing to see the significance of Jesus speaking about gates of Hades at the site of ancient pagan worship. So, nakabalo, unsa, pero wala makibalo, unsaon, ug asa. Where can see words but fail to see the truth? Nakakita sa pulong apan pakyas sa pagpangita sa kamatuoran. We can see words but fail to see truth. In the Bible context, refers to the spiritual blindness where a person possesses intellectual knowledge of the scriptures but lack the spiritual perception to understand, accept, or apply them the truth. It describes a state of hearing the gospel or reading the Bible without transforming the heart or refusing, resulting the pride, hardness of the heart, or spiritual deception.
Key Bible foundation, seeing versus perceiving. By hearing you will hear and shall not understand, and seeing you will see and not perceive. Their eyes they have closed, lest they should see and understand with their heart. Quoting Isaiah 6:9-10 to 10. Mark 4:12, every seeing but never perceiving, and every hearing but never understanding. This indicates that seeing is a physical action, whereas perceiving, understanding, is a spiritual act of the heart. Causing of seeing words without truth harden the heart. When heart are wax gross or callous, they become unteachable and resistance to the truth. When heart is hardened. The God of this world, Satan, is described as having blindness the mind of unbelievers to keep them from seeing the light of the gospel. 2 Corinthians 4:4. The Pharisees were expert in the law, but miss the Messiah because of their self-righteousness. So they are pride and legalism. Truth is built to those who are perishing because they refuses to love it. First, 2 Corinthians 4:3 and 2 Thessalonians 2:10. The difference between words and truth. The words religious talk knowledge of scriptures, hearing sermons, understanding the mechanics of truth. The truth, the living active power of Christ. John 14:6 says, I am the way and the truth and the life. To see the truth is to know Jesus intimately, not just know about Him. Example in the scripture. The Pharisees in John 5:39-40, Jesus told them, you search the scripture because you think that in them you have eternal life. Kamo nangita sa balasahon o sa kasulatan para kamo makakaplag o kaluwasan kinabuhing dayon. Pero it is they that bear witness about me. Yet you refuse to come to me that you may have life. Pero kamo napakyas o nagdumili sa pagduol kanako aron kamo makabaton og kinabuhing dayon. Even the disciples sometimes had hardened hearts and failed to see the significance of Jesus' miracles, feeding the 5,000. So bisan pa ang mga disciple kasagaran usahay ilang gipagahi ilang kasing-kasing ug napakyas sa kaimportante sa mirakulo nga gipakita ni Kristo pinaagi sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Ang Dios na nag-ingon ngadto kang Ezekiel that people hear His word but they act like singer of love songs. So, nag-ingon siya ngadto kang Ezekiel nga ang tao kuno nakadungog sa iyang pulong pero ingon kuno nga sila naga-action lag usa ka mag-awit nga nag-awit og love song. Kining awit diha sa gugma with a beautiful voice, enjoying the performance but not putting the words into practice. Pero samtang sila gakanta,
wala nila gibutang kini mga pulonga ngadto sa pagbuhat. In conclusion, not recognizing Jesus despite reading about him is rooted in human limitations, especially expecting God to confirm our expectation, failing to trust the spiritual realities of the resurrection, and needing the personal revelatory work of the Holy Spirit to transform intellectual knowledge into personal recognition. So mga kaigsunan, ang mensahe kanato nagpagapasabot kanato nga kinahanglan gayon nato i-recognize si Jesucristo diha sa atong pagbasa sa balaang kasulatan o sa pagsabot niini bisan diha sa atong tawhanon nga limitasyon, pero kita ang Dios gusto niini nga kita magasunod ug magabuhat ngadto sa iyang expectation mahitungod niini, ug kita magasalig diha sa iyang espirituhanong diha sa realidad pinaagi sa iyang pagkabanhaw nga kita kinahanglan nat kita niini sa atong personal nga pagbuhat pinaagi sa balang espiritu aron kita mausab diha sa atong mga panghuna sa pagsabot ngadto sa atong personal tawhanon o sa atong kaugalingon nga pag-angkon. So mga kaigsunan, daghang salamat o magampo sa ta. O Dios labing gamhanan, salamat kaayo nga ikaw nagauban ka namo karon, nagatuon sa imong pulong, hinaot ka tong mga pulong among napatalinghugan o nabatian, kini makabaton og luna diha sa among kasing-kasing, aron kami makabalo, nga bisan usay sa among pagbasa sa imong mga pulong diha sa balaang kasulatan, kini mahimo lamang kawang kung kini dili namo pagasabton diha sa among kasing-kasing o sa among hunahuna, aron kami mausab diha sa among binuhatan, diha sa among kinaiya o kini among pahat ngadto sa uban, aron kami usab makabaton ni ng langit nga gitagana alang sa mga tarong. Kini manggihangyo sa ngalan ug Ginoong Hesus. Amen.